kumusta ka tanan? Naglaom ako nga naa ka sa kapiskay sa panlawas, sa diha may kikubo na sabi ka kanako, din sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Boy no mga higala, sa dili patamuad to sa unahan pagpadayon, ni ay mga prayer request din nga atong tagaag pagtagad. Atong iampo ang atong mga teachers o ang atong students sa Riverview Adventist Academy. Kauban po mga higala si Robert nga unta makapasar sa siyang interview para sa Orlando Adventist Hospital. O si Libby Pinpilio nga para sa iyang soon recovery o si Norma Buscato nga doon na siya balatian sa kasing-kasing. si -kasing. Liberty Barbandelio Alinton na siya problema sa iyang kidney o sa iyang liver. Onya si pray an amang adlaun for her safe and normal delivery this week. Manganakay hmm, put in town dia ini. Nya si Deborah Agustino, alang sa complete healing. Si Genevieve Bib Lost Balangyaw, para sa fast recovery. Kay naanay sa stage two ng kanang breast cancer. Onya. Orang upirahan ni. O si Miss Grace Ang ...pura total healing and strength. O si LB Abot Hernandez para complete healing for heart disease. Si Gwen James and Jesus Bangkunahi for complete healing and fast recovery. Daghan po sa itong mga ka karun nga doon mga balatian nga naa si ilang puloyanan karun. Ang uban anaas mga tambalanan. Busa, kundiin inman kamu karun mangehigala. nga uh, nagantos ining nagkadaiyang mga balatian kami magampo alang kanini ninyo. Gakong ang tanang katilingban nga naminaw karon sa pagdungo sa si ilang mga ulo alang sa atong pinasahing pagampo <tinyo> Dios namong gamhanan maglalalang. Kami nakabaton og dakong kalipay nga aduna kami Dios nga sama kanimo. Dios nga nagtan-aw kanamo uban sa mga matas sa kaluoy. Salamat sa kusog o kinabuhi. Maayong panglawas. Mga kalampusan o kapakyasan nga among naangkon. Nga kining tara nagatudlo kanamo nga makahimo og suod ng relasyon ha kanimo pinaagi sa pasitibo nga panglantaw imong nabati Ginoo ang mga ngalan nga amo nang isangpit karon amo silang gidala kanimo tungod lagi kay aduna kami dakong pagsalig kay ikaw man lagi ang banggiitan gamhanang mananambal kansang gahom walay paglubad bisan pa sa ning labay o karon og kumalabot ng mga katuigan. Naghangyo kami kanimo maluoy ka. Duawon mo, hikapon mo ang lawas among mga kigsuunan nga anaas sa balatian, anaa sa problema sa financial o sa ilang mga relasyon. Kay pinaagi lamang kanimo matino ang kasiguruhan o diha kanimo makaangkon sa nagkagawasan sa ilang mga balati. Samtang magatuon usab kami pagbrayon si imong pulong nining tulo manong katapusang pasidaan. Ablihi among hunahuna og kasing-kasing aron dili himabutang imong sagradong mga pulong. Og samtang akong tingog mga lupad sa kahanginan sa bisag asang dapita ang mga media platform musulod ang mensahe. Salimbungi ang akong tingog og sa laa kini pinaagi sa imong balaang espiritu. Araw ang katam-is sa mensahe mo ay mabati ug mulugdang ang ako mga ng pulong ug mulitaw ang imong pulong sa kamatuoran karong gabi. Salamat o, o Dios sa imong pagtubag sa pagampo. O pagpasaylo sa tanan mo mga sala kining tanan among gisalig. Pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among Dios ug luluwas. Amen. Welcome back mga higala sa atong pagtuon karon sa atong tulmanong ang katapusang pasidaan. Boy no mga higala kanang naglaom ko nga sa kanto naguban sa ato sa pipila na kagabi eh, doon na namo'y mo'y mga kasinatian nga inyong na-experiencehan samta na kiguban ka kanako din sa atong tuluman. O niya, daghan na po tama o kanang nasinati nga nagkadugang ang atong relasyon nga sa Diyos. Kilabihan kami nung danon kini mga kiksunan, mga kigalaan, sa dentong papakiguban sa atong tolumanon. Boy no mga higala, atong padayonon ang atong pagtuon karon, ang uluhan matuman tungod sa gugma. Daghan kaayog mga love story nga atong matumbok pinaagi ni ini. Doon na ko'y usak ka higala nga ang iyang gipanguyaban iyang teacher. O niya, estudyante pa man lagi, ming ingon ang iyang teacher, iskwila sa, tiwasa imong kulihiyo, kay makagraduate na gani ka, sugton tadayon ka. Pwede pang minyuan pa ka. Abi nimo bisan tungod sa kakabos o kaliso din kamot taong mo iskwila. Nakahuman yun sa siyang kulihiyo. O garon? Doon na lang sila itulok kabuk anak. Natuman ang iyang pagtiwas, iyang pag tungod sa gugma. Din hinato mga higala tutan pag-ayo ang atong pagkininga ko. O naglaom ako nga aberto ang imong hunahuna, andam ka makigsuunan mga higala ni ini, aron nga sa sinsilyo og sa simple kayong paagi, atong masabtan kan unsa kanindot ang plano sa Dios sa kaluwasan nga sa tao Og angay na buhaton sa dihang kita mahigugma kaniya. Padayon ta sa atong turmanon, pagtuman, matuman tungod sa gugma. Unsa ang katungdanan sa tanang tao? Hinomdumin eh, nga pagbuhat sa Dios nato, doon na ni siya naka-package ng responsibility. Doon ay katungdanan nga giplastar ang Dios nato unsa man nga katungdanan atong mabasa sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 3, nag ingon kini mao ang katapusan sa butang ang tanan na na kahadlok ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay mao kini ang tibuo katungdanan sa tao. ang pagtuman sa kasuguan sa Dios mao siya ang tibuo katungdanan sa tao. tumano ni muna uban sa kahadlok kung sa buti pa adang kahadlok, igsuon e, so ado na kay pagtahod, do na kay respeto. Imong tumanon ang iyang balaod uban sa pagtahod. Munay kahadlok kag ingon diha kay mauni ang minsahe, mauni ang linugdangan sa tanang butang. Nadungog na ni sa kahadlok ang Dios og bantay ang iyang sugo kay walay tao nga normal og utok og panghunahuna nga pang makapangulipas nini kay ang pagtuban sa sugo sa Dios dana na sa tao. Karon, it is estimated that there have been 35 million lost to control human behavior, but the Almighty has given us just 10 commands. Tanawan ng atong mga ordinansa sa barangay, sa lungsod, sa siyudad, Grabe. To control human behavior. Nabisan gani mga kaigsunan. Naghimog ordinansa ang lungsod. Ordinansa ang barangay. bisan kanding panghigtan. To control human behavior nga no. Daghay mga silingan nga nagpatay, nag-away. Hinungdan kanding nakabuhi. Gikaon ang ilang tanong. Daghang palaon. More than 35 million lost to control human behavior. Pero ang Dios do na ragyod siya napulo. Timan ina, napulo ragyod mga kaigsunan. Dili ilisod, God's law is the basis of the heavenly government. Kaning balaod sa Dios, muni siyang basihanan because it is impossible for a country to rule without the law. Imposible nga madumalahan siya ng walay balaod, imposible kayo that a certain official could rule the community without the law. So ang balaod mo ni siya basis of the heavenly government. Karon, unsa man ang napulo kasugo sa Dios? Ato ni siyang kanang himay-himayon karong gabi. Ato ni siyang tagsa-tagsaon kay napulo ramang gyudning, katungdanan nga sa Dios ngadto sa tao in order to govern our behavior. Okay? Para ni sa mga moral being, the moral law is created by God, was created by God rather for human control. Mo ra gid siya makontrolar ang gid batasan. Mo siya. Karon, Ang napulo kasugo, ato na siyang mabasa sa Exodo Kapitulo 3, Padong sa 17, nag-ingon, Dili ka magbaton og laing Diyos sa atubangan ko. Dili ka magbaton. Diba? Di ka pabatonon. Kay nabaho ang Diyos, nga daghang mga taos sa kalibutan karon daghan ka silag mga Diyos Diyos. Gifuli Di sa Diyos. Muna nag ingon siya, Dili ka magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Dili Matod pa niya. Nagpadayon siya, alang kanin mo dili ka magbuhat ko sa kalarawan nga linilok, sa bisan, sa dagway, sa bisag, unsang butang nga nga sa ita sa langit, kung dinhi sa iyo, yut ilawam sa yuta, kung anaa sa tubig, ilawam sa yuta. nag siya, dili ka pakimunan ng mga larawan, mga imahin, linilok na larawan, nga tuas taas, ibabaw sa yuta, ilawam sa yuta. Dili pwede. Dili ka maghimo anak. Nagsumpay pagit siya. Matod pa. Dili mo buang imong kaugalingon kanila. Ni magalagad kanila. Kay ako si Hiyoba nga imong Dios Mo ang Dios nga abughuan. Nagpadayon. Nga nagaduaw sa mga kadautan. Sa mga amahan sa ibabaw. Sa mga anak sa ibabaw. Sa ikatulo. O ibabaw sa ikaupat kaliwatan. Nga nagadumot kanako og nagapakita ako si mahigugma ang kalulot alang kanila sa lidibo, nga nahigugma ka na ako og nagabantay sa ako mga sugo. Gusto na akong balikan na kadiot. Kanibitaw, nga nagaduaw sa kadautan sa mga mahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, o sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan, nga nagadumot ka na ako. Timan ini. Gikan pa sa sinugdan, ang yawa naglagot o nagdumot na na sa Dios kay gusto lagi siyang mahisama sa Dios apan bisag unsaon saon paling kamot di mangyod siya pwedeng mahisama sa Dios kay siya lamang linalang sa Dios busa nagdumot siya og iya pong gitudlo ang mga tao sa kalibutan sa pagdumot sa Dios timan di ini og ang simple kaayo nga paagi Aron nga ang mga tao makadumot sa Dios nga maglalalang maghimo sila Dios Dios aron ilang simbahon "...og dito ilang yukbuan, mga igsuon, mga higala, nga namina karon hinom domini. sa diha, nga aduna kay mga imahin, mga larawan, mga dios dios Usana siya kapaagi, nga gibutang sa kaway sa dios aron ikaw, magadumot sa dios Sa inan ka, anak. Sa ato pa, sa matag atubang ni buwan ang imahin, sa matag yukbo ni mo ng larawan, Nagpakita lang na nga ikaw nagadumot sa Dios. Apan nagpadayon siya. Og ako nagpakita sa mahigugmaong kalulot, alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako og nagabantay sa ako mga sugo. So diha na makita ninyo mga higala ang pagdumot og ang paghigugma. Sa ato pa. Kun magatubang ka, ka muyok mo sangpit ka mo yokbo busimba ka ng mga imakin mga larawan mo Dios Nagdumot ka sa Dios. Apan kun wala man ugaling, bot ipasabot na ka sa Dios. Mao na nga ang Dios mga bughog yun siya. Kay nga naman, ang Dios mao'y naghimo sa tao. Ang Dios mao'y nagsustener sa tao. Ugtakulahaw lang ang iyang simbahon. Ang mga linilok nga larawan, nga hinimo sa kamot sa mga tao arong ilang simbahon sa lapi bulawan bato kahoy ug saman man dili makatugot Dios sana manghigala mao na nga ang paagi aron nga ikaw dili makita ang ebidensya nga nagdumot sa Dios ayaw pagbaton og mga Dios Dios naglaom kong klaro na mga igsuon mga higala natong tanan Nagpadayon siya. Dili mo gamiton ang ngalan ni Hioba nga imong Diyos sa pasipala. Kay si Hioba dili mag-isip nga walay sala ni adto nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Tiban ini. Ang pulong sa Dios, ang iyang ngalan gamiton lamang sa pagampo, pagdaig, pagsimba ug pagtuon sa iyang pulong. Aside anak, wala ana apan ako kag ingnon nga bisan gani mga banggiitan kayo nga mga kalibutan ginasagol gani nila ang ngalan sa Dios sa ilang mga yaga, yaga sa ingon ni ana nakapasipala sila sa Dios usahay kita sa makadaghan ibutang nato sa yaga-yaga pagsangpit sa ngalan sa Dios Muna nag-iyon siya, dili mo gamiton ang ngalan ni Hiobang, nga imong di sa pasipala kay si Hiyoba dili mag-isip nga wala sala ni Adto nagagamit sa iya ngalan sa pasipala. Naglaom ko nga naklaro na nato pag-ayo. Ato na siya gitagsa-tagsa kay mauni siya ang dana natong tanang mga tao nga giumol sa Dios kalibutan. Ang ikaapat nga sugo nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron pagbalaan ni ini. Sa unom kaadlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanang buluhaton ni mo. Nagpadayon siya. Apan, nay apan. Sa adlaw nga ikapito, mo'y usa ka adlaw nga ipapahulay kang hiyo bang ibong Diyos. Nining adlaw, wadili ka magbuhat. Ikaw bisan ng ibong anak lalaki, ibong anak, ah, Babay imong salugong lalaki, imong salugong babae, bisa ng imong kahayupan, bisa ng imong dulumuloong nga nasood sa imong pultahan. Nga naman, nagingon siya, kayo sa unong kadlo, gibuhat ni ba ang langit tugang yuta, ang dagat tugang kang tanang nga ni og o gipahulay sa ikapito kadlaw, Bosa gipa na lang ang ba? Ang adlay papahulay o gibalaan niya kini. Bantayan ni. Eh. Kining sugu din kay kinagkadiferensya halos ang mga kristuhanon kay kanang pulong ikapito diha na magsungi ang argumento kay dunay ubang Kristuhan moingon nga ang ikapitong adlaw sa semana Domingo dona poy uban nga moingon Sabado ang uban pod lahi kami maoy magbuot unsang adlaw ang among ipapahulay nga isipo namong ikapito Tuan na nagkatag na. Din hi pa lang ni ining sugaan nga hey, nagkatibuag sana ang mga kristohanon sa kalibutan unsa o nila pagsunod ni siya. Kanang pulong ikapito, kay diha sa atong maayong balita nga Biblia o diha sa atong New King James Version nga Biblia, labi na sa Sibuhano o sa English, wag yun maswat diha ng ikapitong adlaw sa simana, mga kaigsunan. Domingo, wapon mo sulti nga ikapito mo na ang mga tao nagbot sila ko galingon. Apan ingnon ko ikaw. Dinihe sa kataposang pasidaan, ato ni siyang tunan bagayo. Ano ni mong masuta? On sa ang adlaw ng ikapito. Og on sa gisulti sa Biblia mo, atong sundon. Kaya ang ato mga pulong, wala na ko Kundi ang pulong sa Dios kasaligan, matuod, og angay na itong sundon, mga kahigalaan. Naglaam kong naklaro na nato. So, adlaw nga igpapahulay. Ika, pito. Una, nag-ingon ang Biblia, remember. Kini siyang balaura mga kaigsunan, mauraning sugua nga that tells us about the time. Nagkiskot mahitungod sa panahon. Ang uban, lahi. Kini panahon. Onya, gipunting yun ni nga ang atong huna-huna mo hinumdum ini and there is no other part of the brain uh, of human body that is responsible for remembering and that is only our brain. Therefore, keeping the sabat requires our mental capacity and mental ability. Muna, kadaghanan sa mga tao nga kulang og mental capacity, kulang og mental ability. Maglisod silang disciple, maglisod silang sabot. Unsa mangyong adlaw, waning adlaw, ikapito. Nga maoy adlaw nga papahulay nga balaanon nga gisugo sa Dios sumala sa napud sa kay katungdanan ra sa tanang mga tao nga gilalang sa Dios ang pagtuman sa iya mga sugo. Naglaom lang ko nga medyo tin aw na nagamay. Sunod. Mao ni sa mga ang gikan sa uban. 1 2 3 4 5 6 7 kapito. Ang ubang mga Kristiyano ikapito namo Domingo. Ang uban podele, ikapito namo mo Sabado. Ah, nagdebate na. Addo ka sa Facebook ron, sa YouTube, daghakig dibati. Sa unang panahon, ang dibati naas mga plasa, taran ng lugar, daghakig kamananaw. Karong panahon na, digital na. Tuan na din to, ang dibati. On um, sa ginibatihan, kini yung ikapito. kay lagi matod pa, wala lagi mabasa sa atong Bibliyang Sibuhano, nga ikapito Sabado. ba? Diba? Ang uban mo ingon po sa atong English Bible nga mo gihatang nato. Di ba po lagi ng pulong liya nga Saturday sa Ten Commandments, labi na ka ng famous kayong gigamit nato ko translation like King James Version. Di ha, ang problema. Pero remember, ang sa ay kapito kaadlaw sa simana, that is my Sabbath. Ako na papahulay. Ikalima kasugo. Hmm. Ani ko, ikalima ni. Eh. Tahoron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni nga imong Dios. Tahoron karon kadaghanan sa mga batan-on ron paminaw mo mga batan-on wa na tahod ginikanan ning uban. Wa na mo tahod. Tambagan sa ginikanan masuko na. Tudluan sa ginikanan masuko na usahay pakauwawan pa ang ilang mga ginikanan at sa ilang mga higala kay lagi ilang gibati nga mas labaw sila mga kaigsunan o kinaadban kay sa ilang mga ginikanan apan ako kang ingnon di gyud ka sa imong ginikanan di ka kapili kin sa imong amahan di ka kapili kin sa imong inahan samot tapod me di mi ka makapili kin sa imong anak kaming mga ginikanan karon makita nimo ning tanan tinaw ang giingon sa balaang kasulatan kung sa katinaw, tahura. <laughs> Tahuron ang atong mga amahan o atong mga inahan. Kay this is the only commandment nga dunay iyang saad nga magtaas ang imong mga adlaw din sa iyo taghatag kanimo ni bang imong Dios but pasabot mo taas imong edad but pasabot, kon dili ka kabalo mo tahod sa imong ginikanan ang resulta ani eh, mga kaigsuunan, umubo ibang kinabuhi. Ambot og pagtahod baka ni unsa basta kay Dunay sa Lanon, o saka, ako yun din na sinati. Dunay duha ka mga lalaki nga Dunay amahan, ang ilang amahan na stroke na. Na stroke. Sa dihang na stroke mga di ganahan ng ilang mga asawa, nga din tumamuyo silang balay kaya di sila ganahan manimaho ang ilang balay nyo ay magatiman ang nahitabo gihimo nila og balay ang ilang amahan tua sa tunga sa kalubihan hatdan nila dug pagkaon unya hinluan pakalun nila ilang amahan ipaagi pagyud og injiti nasa sa ilong iagi kausara sa kadlaw adtoon pakanon buntag balikon pagkaha gabi ang resulta ang tiguwang magligid sa iyang kaugalingong hugaw, hilabihang maho ah. Pito, katoy, sa amahan. Ang mga bata di naganahan. Ning adto na ko, biingon, pastor, wala may ganahe sa mga amahan. Gusto naming mamatay na na siya. Pwede bang iampunin mong mamatay ang mga amahan? Naku, pagsirba mo anang nga desisyon ninyo. Sa akong kitan, aw dito, looy po kayong kahimtang. Bosa, ako silang giinan. O sige, atong pangayoon sa Diyos. kay murag sobra ng pag-anto sa ane. nag meh. Kung ginoo maluoy ka papahuwayan yung tao ni. Kay aron nga di na siya magantos. Abtag tulo ka adlaw na matay. Makaigsuunan sa dihang namatay wala nang gyud nila ingon nga kanang gihaya pa og unsa pagkamatay ila dayng gisud og lungon pagkahuman ana may pansun, ilang gandam ilang ilubong. Why mga tao halos kana kabalo nga namatay nang tigwa nga nagpuyo ilaom sa ilang payag tuas kalubian. Pero hinumdumi ninyo ni eh. Nga kaning mga bata sa gagmay pa, ang mga ginikanan, maayo makaatiman. Pero kadaghanan sa mga kabataan, karuwan ay tahod sila ginikanan. Mag-antos na kanilang, magbalatian ang ilang mga ginikanan. Halos din sila kabalumatiman, mga kahigalaan. Kamong mga anak, kanaminaw rong panahon na panahona, sugin lang talang mo. Dako kayo mo baos gikan sa Dios kon inyong tahoron at timanon ang inyong mga ginikanan. Usas sa sa mga ginikanan paminaw nato ugsundo sundo nato ang ilang mga maayong talambagan. Naglaom kong klaro na ha, tahuron ang imong mga ginikanan. Ikaupat na nga sugo sa napulo ka sugo nga maoy atong atong danan. Sunod. Nagingon di ka magpatay. Nagtudlo ni nga mopailob. Sunod. Dili ka manapaw. Nagtudlo ni nga ang imo ragyong kapikas mo imong higugmaon kay maunay imong gikasaaran nga maoy imong forever dili manapaw sunod di ka mangawat nagtudlo na natong manarabaho kay kadaghan ang rabas kristohanon sa Pilipinas ubay ubay hmm. tinga ka grabing mangawat pod makalilisang na sa una bitaw nga nagmahal ang rubber Kadubit ang sagatos ang kilo kapin. Matinga lang kas mga tao. Nga ang tag-iya sa mga rubber plantation di na matog. Bantayan ang ilang rabiran. kay nga naman, tuah. Harbison man, sanggutan man dito. Tapingan man sa mga kawatan. Lubi, ah, pag sakit sa kalibutan ka ng mga lubi, sa kao nagtungang gabi. Eh. Daghag kawat. Muna, nagtudlo na ito ng mutrabahong tarong. Sunod, Dili ka magsaksi bakak, batok sa si imong ising katao, mao pud ni. magsaksi bakak, nagtudlo ni nato sa pagka anon, Sulting tinuod. Pero rabakan ni kanimo kang kag tinuod daghang kag kalaban. Kinsay kalaban nimo? Kana po mga bakakon mga tao nga nagpalibot nimo. mo na mo sulti kag tinuod, unya daghay mo kalaban nimo, ayaw ka balaka kay kanang nagkalaban nimo mga bakakon pud na sila. Mga kaigsunan, o di po angay na silang ah, kanang kasaligan. Sunod. Dili ka maibog sa balay sa si imong isig kataw. Dili ka maibog sa asawa sa si imong isig kataw. Ni sa sulugoon nga lalaki. Ni sa iyang sulugoon nga babahi. Ni sa iyang baka. Ni sa iyang asno. Ni sa unsang butang nga iya sa si imong isig kataw. Ayaw kaibog, anak. Ay kaibog silang balay, o gwapo nagbalay o niya ang imo bati agwantahan na. Kay mao man gid imong balay. Sunod. Ayaw kaibog sa asawa si mong ka tao. Kay lagi Mato ba sa uban. Asa maning bayhana sa unang panahon nganong karon ko ra manin nakita. Alang alang batan pa na ron. sa unang panahon wa pa na mahingkod si mong panahon. Muna nga ko ng imong asawa, di na kay gwapa sa imong pagtanaw, o niyang asawa sa si imong silingan, gigwapahan ka, hinomdomi ng sugua, ayaw ka ibog. Kung sa ibot, masabutan na kadang pangibog, nga nagdala na, o tinguha nga imong angkonon. konon. Muna nga, daghay mga kirida nga sistema, kay ang bana sa asawa sa silingan, may hindi lang, gitaban, may hindi lang, sa kinsa may magtinaban, eh, kita na po mga silingan. Pero ang Biblia, klaro, Abi ni mo, dili ka maibog. Sa balay si mong isig agwanta ko ng imong balay, amakan. Agwanta ko ng imong balay, maorana. Importante ba ka, ka diha? Nung kasama, ibog, ka sa maibog ka ng sa mga tao, kahilabi hanggang ko Unang O nagunahuna ka unang nautan, ana. Di ka maibog sa iyang salugon ng lalaki, sa iyang sulugoon ng babae, sa iyang baka, sa iyang asno, o sa bisag unsang butang, nga iya sa ibong isig kataw. Di ka na maibog. Mo na giingon sa bala ang kasulatan, ayaw ka ibog. Hala, agwantahan ang imo kay maorgyo na. Mabitaw na nga kon. Gibatian na kasnaong sa si imong bana kay tiguang na pod, aw mm, agwanta. Hmm, agwanta. O niya kung gibatian na kasnaong sa si imong asawa kay tiguang na pod, o niya ikaw batanon pa, agwanta. Nga ay lang yung pangibog anang dili imo. Agwantahan ang imo kay kon ang imong naasawa, guapa, tinuyuan na nimo. Kung nangimong nabana na, na gwapo, tinuyuan po nimo. Kung bati po, tinuyuan po na nimo. Kaya niyong tanang kalibutan na tinuyuan mang ginato tanan. It's because ato na silang napili sa sinugdan. Unya sa unang panahon sa mga on pata, mo na pinaka pinakagwapa nga linalang sa entiro kalibutan sa atong kapanahonan. Unya kay nagkatiguwang naman ta, nakiring tao lagi mangita mangyud og maayo sa iyang pananaw. Muna, tumana lang ng sugo para may problema. Kay katungdanan nato ng mga tao kalibutan. Karong pangutana. Kinsa man ang nagsulat sa napulo ka sa Dios. Now, kung ibang basahan mga kaigsunan, ang Iksodo 31-18 nag-ingon, gihatag niya kang Moises, sa diha nga nakahumanan sa mapag-isulti, kaniya sa bukid sa Sinai, ang duroha kapapan sa pagmamatuod ang mga papan nga bato nga gisuratan sa mga tudlo sa Dios. Ang Napolo kasugo ang nagsulat ana ang Dios ang iyang mga tudlo ang mga tawo moingon daghan sa mga pagulos tinuohan moingon gitudlo anay lang mga sakop nga ang Napolo daw kasugo kasuguan ni Moises, sayop di na mao kay ang Napolo kasugo iya gina sa Dios siya ay nagsulat ana iya rang Moises giswat sa papan nga bato kinsa nagsuwat tudlo sa Dios una mga kay igsuod nga dili na basta-basta so moabot ang daghang argumento nga miingon kay sige ko kadungog ana hantog koy programa sa radyo sokdanan sa kamatuoran pero may ko makasugat ana na, ha. miingon sila ang napolo kasugo Sogo na ni Moises dili na sugo sa Dios kamo nga nagtuman ana na ka sugo nagtuman gihapon mo sa kasuguan ni Moises diha ang dili maayong nga katarungan kay wa nila masusi wa nila matun eh, nga ang napulo ka sugo sugo na sa Dios ang Dios mo ay nagsuwat ana dili na kang Moises karon unsa may kapuslanan sa mga sugo sa Dios unsay pulos ani kon imo siyang tumanon Salmo 19, siti nagingon ang kasuguan ni Hioba hingpit nga nakapabago sa kalag. Di ba? Nga nung man, kay kung sa unang panahon masinupakon ka, o karon mahibo na kang matinumanon, nabag-o ka, gikan sa pagka masinupakon, nga to sa pagka matinumanon. Nagpadayon siya, ang mga pamatuon ni Hioba matinumanon, nga nagahimo, nga maalam sa mga walay pagtagad. The moment gani nga kamao ka sa balaod, mahimo kang maalamon. Ako hanga kay ko ng mga abogado. Nga kanang ang atong konstitusyon murag bimurais na nila. Di ba? Mao na nga kun maayo ka sa balaod, musunod ka sa balaod, nahimo kang manggi alamon. Dili na basta-basta manghigala kanang mahimo kang am malamon usa sa kriteriya nga matawag ang usa ka tawo nga malamon kung kanang tawhana nagatuman og nagasunod sa mga tulumanon nga angay niyang sundon. Apa isa? Salmo 119:42, 142. Ang imong pagkamatarong, moong pagkamatarong nga walay katapusan. Og ang imong kasuguan, mao ang kamatuoran. Dinhi makita nga ang sugo sa Dios mao na mao na ang iyang pagkamatarong pagkamatarong nga walay katapusan ug ang iyang kasuguan mauna'y kamatuuran. kamatuoran mao na kung moingon nga naa nimo ang kamatuoran unya wa ka magsunod sa iyang kasuguan nagpasabot lang nga wala ka makatulong sa imong giingon nga kamatuoran tanaw god unsang sangputanan kung atong lapaso ng usa sa mga sugo sa Diyos. Usa sa sugo. Nag-ingon siya. Ono Juan 3.4 Ang tanan nga na himong nagpakasala na himong naglapas sa sugo. kay ang pagpakasala ang um, paglapas sa sogo. Sa so, ato pagkano sa tao makasala? Makasala ang tao kung mulapas na sa balaod sa Dios diha ang sala mo abot. Ang maayo para di ka kasala tumanang sugo sa Dios para walay paglapas nga mahitabo. Okay. Un sa mga batasan sa mga sugo sa Diyos. Nag-iingon siya dere. Roma City 12. Busa ang kasuguan balaan, ang sugo balaan matarong og maayo. Makita na nimo ang sugo sa Dios, matarong balaan og maayo. Mga mao na siya ang karakteristik sa balaod. Og kana rabang balaan matarong maayo kinaiya pud na sa Dios. Therefore, the law of God is the transcript of His character. Mao na mga kaigsoonan ang kasuguan sa Dios. Karon, on sa higing sa Dios kung atong lapason ng sa ay mga sugo, usa lang. Usa ka imong lapason. Namay na pulo, lapason imo nang usa, paminawan ni. Eh. siya. Mm. Santiago dos Yes kay bisan kinsa anang gabantay sa kinatibukan sa kasuguan apan makalapas siya sa kabahin ni ini siya mahimong malinapaso sa tanan ni ini na pulo kasugoy imong gibantayan sipiat ka sa usa sama ra nga sipiat ang tanan mao sa unsay maayo para matuman pod ba kay gisunan tumana pod na silang tanan para nga way sipiat ang imong mahaguman kay bisan kinsa anang gabantay sa kinatibukan sa kasuguan lapas sa ka ni ini mahimong malinapason sa tanan hmm. Makita na yung mga kagsunan. Kaya, ang pangutana, gibungkag ba ni Jesus ang iya mga sugo? Daghan ka ng argumento sa kalibutan sa mga kristiyan karo karamayong sila. Wala na na pulo kasugo kay gibungkag na na ni Jesus. Sa to, gibungkag na, di na angayong tumanon. Natiyo, singko, this is city of this ingon. Ayaw ka mo paghunahuna nga kumiyanis pagbungkag sa kasuguan ng mga propeta. Kumiyanin hindi pagbungkag kunis pag tumanin ni. Kung singon sa Diyos, ayaw aron kunahuna ng ko hikos kalibutan ko mga sugo. Ning anhi ko sa kalibutan, dili pagbungtag kunis pagtuban, nagpasalig ang Diyos, mato pa niya. Kaysa pagkatinood, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit o kang yuta, walay pagkasailuan sa kasuguan, bisan usa na labang na no sa katulpok ninyo. Hangtod ang tarang matuman, grabi nga pasalig na. unsay sayang sa Diyos, sayang pa ng langit o yuta, Di lang sa ako kasuguan, tumanon na siya, bisan usa ka kudit, usan ka tulpok, tumanon na siya tanan. Unsay na muna na iyang gingon. Nagpalayon pa siya tungod ni ini. Tanawar God. Bisan kinsa ang nagpahuyang sa usa sa labing jutay ni ining mga sugo og nagtudlo sa mga taos pagbuhat sa ingon. Kini siya pag-aisipon nga iwit nito sa ginharian sa langit. Apan bisan kinsa ang nagatuman o nagapanudlo nini siya pag-aisipon nga dako sa ginharian sa mga langit. Klaro? Now, daghay tao paruna, nagtudlo sila nga wa nay na pulo ka sugo, di na kinahanglan tumangon, gibungkag na ni Kristo, wa na pulo ka sugo, so ka kanang imong pagpamatuod nga wa nay na pulo ka gibungkag na, buti pa sabot, nagpamatuod ka, nagpahuyang ka sa gina kanana ang pulong sa Dios. Wa iwit ka sa ginharian sa langit. Unsa um, pulong ang iwit kung buto naon wa kay pag, wa kay labot ba? Apan, bisan kinsa nagpanudlo? Og nagatuman, pag-aisipon siyang dako dito sa ginharian sa mga langit. Muna obligasyon nato ng tanang mga higala, arong isipon kang dako sa ginharian sa mga langit. Kinalang itudlo ni na sa iyong mga silingan. Itudlo ni na sa mga sikataw. Ipamatood ni muna. O niya, tumanon po. Aron, dako ang imong bahin dito sa ginharian sa mga langit. Karon, onsay pulong sa Dios, kung di nato ipamatuod na adunay mga sugo sa Dios. Na ra na pulo ka Di nato na isu. Di nato na idukar mga kaigsoonan diha ang problema. Kung sa Igingon sa Dios. Isaya sa 8:20. Ngadto sa kasuguan us pagpamatuod kung sila di magasulti sumala ning pulunga sa pagkatinod walay kabuntagon alang kanila. Ngadto sa kasuguan sa Dios. Ngadto sa kasugan ug sa pagpamatuod. Dili gani ka magpamatuod pinagini pulunga nga naa pay sa Dios ug ginahanglan tumanon. Way kabuntagon na alang nimo. wai kabuntagon alang nako. Way kabuntago na alang atong tanan. Mga kaigsunan, kinahanglan na atong isulti. Kinahanglan atong ipamatuod. Mo na nga aninaw ko no. Kung ang imong gibarugang tinuhan karon, nagpamatuod ba nga naay napulo kasugog ang hayang tumanon. Kay kung wa gani magtudlo ana maghuna-huna na kag unsay maayo hima, nimong himaon kay hilabihan naman ang pagkasupaka sa Isayas 8 bersikulo 20 kakong dili ka magtudlo ana na pulo kasugo, walay kabuntagon anang imong pagtulunan walay kabuntagon anang tinuuhan nga imong gibarugan paminaw ra may hinungdanon kay ni Nag-ingon, hala tutukik sa iyong screen, ayaw pamilok. Di mani, ha? Ang pagtuman sa mga sugo sa Dios walay labot sa si kaluwasan apan may kalabutan kini sa kalaglagan. Di mani, Magtuman ka na na pulo ka sugo, di ka na maluwas, kaya di man ang may mangluluwas ni mo. sa mangluwas si Kristo. Apan, supa na, ayaw tumangan na na pulo ka sugo, ihatod ka ana, nganto sa kalaglagan. Muna ay giingon sa balaang kasulatan una pa lang ko'y panahon, diri suportaran ko, nagdaghan kay mga versikulo. Nagpamatuod anang akong giplastar ninyo ng argumento. Ang pagtuban sa mga subo sa Dios walay labot sa kaluwasan apan may kalabutan kini sa atong kalaglagan. Muna, kinahang lang tumanon mga Karon, unsa ang ilhan ang kita tinuog ng mas Diyos? Ilhanan ba? Diba? Na ako'y programa sa radyo sa unang nag-uluhag once there was a love. Dugay dugay po ko ana. Dito, karaga region mo ragdaghan po'y anay nagsunod nga tulumanon. Pero ko makasugata anang pangutana sa itong mga bataon Pastor, unsa or man ako pag-ila nga kining akong uyab karon na magyod ni nako. Pastilan, daghang kay kong say-say nga mahitabo. Apan, unsa mang nga kita tinuod gyud ni sa Dios matud bantayan ni a pa kay simpleng argumento nga sa Biblia Juan 14 bersikulo 15 nag-ingon siya kun nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ako mga sugo kondisyonal, kun ngano man na ay mga tao nga maayo ra sa bakba -ba, sa istorya nga nahigugma sa Dios apan ang ilang binuhatan dili mo kuyog sa ilang sinultihan. Mo na nagingon ang Juan 14:15 kun kondisyonado na kay ang tao nga tinuod nga nahigugma sa Dios sa iyang hunahuna sa iyang binuhatan sa iyang pinulungan nahigugma na siya mutuman gyud na sa mga sugo sa Dios ang Roma 3 nag-ingon Bosa ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Pastilan mga kaigsuunan kung wag gugma. Kanang napolo kasugo, lisod gud na tumanon. Apan kung tinuod kang nahigugma sa Dios, kanang iyang napolo kasugo, dili na malisod tumanon kay ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Tanawa ragod ang Juan un Juan 5.3 Tanawa sa screen paliho. Tutoki mga igsoon. Kung mahimo screen siyat ni niyo na. On sa higingon. Kay ang paghigugma alang sa Dios maokine, Nga paggabantayan ta ang iyang mga sugo o iyang mga sugo dili mabugat. Ang paghigog alang sa Dios. Kung ang Dios mo'y pangutan o nimo, ang paghigog alang niya mo ang pagtuman siyang sugo. Look at this. I just want you to look at this carefully and read this carefully. Nag-ingon, we express our love to God in many different ways. But the highest expression of loving God is by keeping His commandment. Klaro? I Express na to. Ang atong gugma sa Dios, ipaagi og awit. Daghan kayong mga awit nga nakumpuso tungod kay lagi ilang gipakita nga higugmas Ginoo. Daghan po kay mga balak nga nasuwat tungod na sa ilang gugma sa Dios daghan kay mga libro nga nasuwat tungod na sa ilang pagigogma sa Dios daghan kayo mga missionary outreach program nga ilang gihimo tungod sa ilang gugma sa Dios Daghay paagi ng ilang imo ang uban mo lukso mo ligid mo sayaw mo bisagon sa insaon ilang imo on aron i-express nila ang ilang gugma sa Diyos. Yes, we express our love to God in many different ways. But the highest expression of loving God is by keeping His commandment. Na dagang nga gwapa na sakay na ako ikso, na idad ko at mga bainti no, pilang ang milabay. Gwapa. Ako siyang ipangutan na kumam, doon na na kay Uyab, siwa pa nako ako maubah sa kagwapa ni mga anak, wag yun ang uyab ni mo siya na idaghan, wala kong magpaalang-alang, ako ang ipanguta na ma'am. Unsa may nindot nga ganahan ni nga ekspresyon sa manguyab uyab ni mo. man ang ekspresyon sa paghigugma nga imong gi-expect sa manguyab uyab ni mo. Ug sa si imong mabana sa ulahing mga adlaw. Abi ni ang yung tubag mo na, Di ko ganahan na nang sige mag-ingon siya na kong I love you. Dili. Ako mahigugmaon kayo ko og roses. Gusto na ako nga kung mahigugma siya na ako, iyang ipakita na sa ako, pinagispaghatag og tulo ka mga pulang rosas. Three red roses. Grabe. na ang iyang prescribed nga highest expression of loving her. But our Lord Jesus Christ, nag-ingon siya, mga kaigsunan, na ang pinaka-highest expression sa atong pagbahal niya, mga kaigsunan, na may daghan, apan ang pinaka-gusto yun sa Dios nga expression, na iyang makita nga tinuuray tang nahigugman niya, kung atong bantayan ang iyang mga sugo, kay ang iyang sugo, dili, babugat ang pangutana mga kaigsunan mo ni. ba ka sa Diyos lang. sa tinuuray lang? Sayon ra mang tubag ana. Kung nahigugma jud kag tinuuray ng gugma. Tumana lang ang imong mga sugo kay di man lisod matul pas Biblia. Ang mga sugo matuman tungod sa imong gogma sa Dios. Dili nimo tumano ng sugo kay arong maluwas ka. Gituma nato og tumano nato ang tong napulo kasugo sa Dios kay kita na higugma sa Dios. Bunga sa atong pagmahal sa Dios. Bunga sa iyang gugma nato. Sukli nato o siya og paghigugma niya pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. Mga kay kahigalaan nga naminaw nato'ron gusto na ko ang karong gabi ay, mamalandong ka ini. Pamalandong nga kung kining napulo kasugo sa Dios imo ba nang gisunod uban sa gugma? Dili gusto ang Dios nga sundon nimo ang napulo kasugo uban sa walay pagtahod. Kay mapugos ka. Dili gusto ang Dios nga tumanon mi ang sugo uban sa pinugos nga pamagi. Kay ang gusto sa Dios tumanon nimo ang iyang balaod tungod kay mauna siyang highest expression nga ikaw na higugma sa Dios. Ug mang adlaw mang higala ug mang gabhiuna, pohon Puhon may lawas itugot sa atong tun pag-ayo kanang usa sa na pulo ka sugo nga kagubtan sa mga tawo sa kalibutan. And that will be our topic for tomorrow evening. Apan karon naglaom ko nga ikaw karon nakahimo nag usa ka desisyon sa kinabuhi igno ni nimo ang Dios nga Ginoo tumano nako ang imong napulo ka it's because this is my highest expression of loving you mo po na gi-prescribe sa balaang kasulatan the highest expression of loving God is by keeping his commandment. Mag-ampo ta sa pagtapos ato pa, pa ng uban karong gabi. Idungo palihog ang imong ulo. Pamalandunga ang iyang grasya. Pamalandunga ang iyang gugma. Pamalandunga po. Unsa katahum kung ikaw makigrelasyon pag-ayo sa Dios, pinangis pagbantay pagtuman sa iyang mga balaod. amahan na mo nga gamhanan og langit nun. Salamat sa imong pagtulunan nga gihatag ka na mo. Para. Pagtulunan. Nga ang pagtuman sa imong mga sugo, muna siya ang pinakataas nga pagpasundayag o pagpakita na mo sa among pagmahal ka ni mo, nga among Diyos. Bisan kami makasasala pa ka ni walay paglaon ikaw nagmahal na daan na mong tanan. O nini mga gutlo ah. Naghimo kami ni ining katapusang pasidaan. Nga ang pagtuman sa imong mga balao. Mao ko niyang pinakataas nga ekspresyon sa among paghigog mga Dawata o di sa among mga pag og O panalangini ang tanang na mati karon o naghimo sa samang desisyon sa paghatag o highest expression sa among gugmang kanimo, pinangis pagtumas mo sa Salamat o Diyos pagtumas sa mga Salamat Yesu Kristo na kamatay tungod sa mga salak. Amo ni Gisalig ang tanan. Pinaagi lamang sa ngalan ni Jesus nga among Dios o mangluluwas. luluwas. Salamat mga higala pagkuban ka na kustong tulaman manon. Good luck, good health, God bless you. Mag-uban na punta, sunod gabi eh. ang Dios mag -uuban. kanimo.